Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Jessa, nagdagan ang oras. Kailangan magkapabuto ka ng pistula. Sige na, lihok na. Kaya kailangan ako karoon si Carla. Aray, salpahis, tutawa na ay. Kaayurang ipaparang. Pantay ng good siya ni Sir Andrew kung makaibaw ni. Tabang! Tabang! Oh, uy, naabli ang tabon. Saba ba ni mo eh? Dali, dali! Aray! Uy, aray kasakit sa akong bukton! Dili ka gusto masakitan sa lawas. Sunod na yung sa ko ipabuhati mo. Kasabot ka! Aray! Ayaw lang kung ilamba-lamba! Panuway kang dako! Gusto yun ka. Panuway kong dako. Busa ayaw yun kung supak-supak ka. Kaya dili ko mo tahod bisag babae pa ka! Salbahis yun ka! Kabahal mo! Takay na ibong-ibuhat ako! Huwag kay batasan! Salbahis! Sugayan! Hilom! Di na ba ko ganahan babaeng saban? Nadilisap ko ganun ng lalaking sugayan! Saan? Tigi ka mo hilom! Dili! Tigi lagi ka. Saban? Pakulata ka! Pasugtok pa ka! Ha? Iso binay ka. Ha? Sige. Kabinita ng pistula. Pabuta na, Jessa. Musikan mo na ini! Maanad ka na. Karoon nga, magkamaanad ka mo pabuto. Sige na, muna ka na ko. Ayaw na! Unsa man? May itugon ka? May ipapalit ka ning balik na ko din eh. Luwas na si Carla. Oh. Higala mi si Carla. Og dili mahimong mamatay siya sa mga kamot sa mga dautan. Ako na isa mo. Buhaton ko ang tanan. Gamalawa si Carla. Sige. Pag... Unsa? Lahusa ka ng gusto mo isulti. Pag-amping. Aron maluwas ni mo si Carla. Ayaw ka ba na ka? Mag-amping ko. Aron, madadanda mo din hiuga. Laming pagkaon, din sa isla. Ha? Sige, ato na ko. JR, mula ka na ko ha? Bantay si mama ni mo din sa isla ha? Sige. Ato ka ni mama ni mo ha? Kay, mula ka na ko. Sige, Jessa. Pag-amping mo din eh. Hala. Naunsa mo ko. Mura man ko. Kahilakon sila ko ni Andrew. Maluwas ka niya si Carla. Naunsa mo ko. Mituwa naman yun doon ang akong luha. Nga ko lang kung mamatay si Andrew. Usa ko naman lang kung mamatay siya. Mag-unsa na si JR din sa isla.
Kinsa ka man nagting mapagkidnap na GR. Papason ka ng kilibutan. Dili na ganda ko mo gamit og armas. Di na ito kumugunit ini. Pero imo kong gipugos. Kung kinsa ba kang demonyuha ka. Unsang kinahitabo sa lakaw ni Rufo? Panuway na kinabuhi Kinsam sa kinaluwag. Hello? Hello. Oh, Rufo! Bakit kinaluwag ka? Giusa naman mo si Carla. Aw, nakatilaw og lami. Kay sabaan mag-ayo. Unsa? Unsay sunod mong plano? Gusto lang ka mo dawat og limpyo unsa. Di man sa ingon, ana. Pero mas makaliho ka kay wa makailan mo sa Andrew. Sige. Sabton ti kanya na bahina. Pero kinahanglan nga hatagan ko nimo og numero nga makontak na ko si Andrew. Aron mahibaw ko karon. Unsay naa siya ang huna-huna. Ha? Ngano man ka? Mura ka magnatulala. Dili ka muhatag og kontak niya. Dili sa ingon, ana. Pero gusto lang kong maniguro. Maniguro sa unsa? Maniguro ka, dili ko masabit kung pananglit magkaistorya man mo. Makamao ko mutuman og saad. Usa lang ang tuyo ko ni Andrew. Ug ikaw mao ang imong asawa, samtang ako ang akong shotgun. Samtang di pa kumuhatag ni mo sing numero. May mo bag imo konsultihan kung unsa gyud ang naa sa shotgun nga imo gipangita? Aron dili ko magtuo nga nabuang ka na. Ha! Ayaw na nagpangutana. Oh. Kay kung mahibaw ka, basin og kalimtan na nimo ang imong asawa ug ang akong shotgun na usab ang imong ambisyonan nga makuha. Sige na. Ang numero ni Andrew. Dili mahimong hatagan ta kasi ang numero. Sa! Ug nganong dili man kuno? Tungod kay mahibuong Sandro kung diin kagikan og number. Ug natural nga mo santo siya hunahuna nga posibleng ako ang mihatag ini nimo. Di lagi mahimo nga masabit ko anang pagkidnap mo kay Carla. Pero gamitay mong utok. Hoy! Ayaw kong insultuha, ha? Nganong ako may pangayuan mong numero. Nga naaman mo yung personal nga sekretarya. Katong Carla. Yes. Kanas Carla ang pugsas papatug-as numero ni Andrew. Aron dili ko mapil sa pagduda. Husto tuod ka. Ganihar yung kung husto kayo. Bosa, at tuaday si Carla. Bye. Bugo. Pero, wa mausik nga mong panagsulti karon. Tanghaga sa kayang gisulti na. Nga malimtan ako sa Jessa kung mahibaw ko kung unsa katong shotgun nga yung gipangita. Matra. Na-interest na yun ko shotgun na. Ngano kang mura masyag mabuang sa pagpangita ini. Hello, Teo. Ikaw lang na bahala sa bahay, ha? Oo. Dilip ko man, ha, Teo. May anda mo lang ko. Ayaw ka ba nagkakang JR? Tuwa siya sa luwas ka dapit. Kon. Isultis mga pulis at tanang nahitabo. O gihulagway bayo ini. Ang naong sa mikidnap kang Carlo. May hapiton pa ko. Sige, Teo. Bye. Kinanagwa ako pa ng armas ng kitaguan ko. Dito sa beach house. Kung kinsap kini akong kaaway. Nahibaw ko. Ngarmasan sab siya. Hoy! Hoy!
Pagmata! Pagmata! Uy! Ari, uy, kagwang! Kasakit, ana! Pasaon mo yung kanimo? Kung gusto kang mabuhi, kinahanglan ko nimo. Oy, onggoy nga kiat. Kirat pag yun. Nga tabangan man kuno ta ka nga salbahis man ka? Kay kung dili ko nimo tabangan, Hala, Batangas! putlan ti ka sa dila kung dili ko nimo tabangan. Ayaw, ayaw kong putlig dila. Uy, gamit itong kayo na kuning akong dila. Dili naman yung kong katabi kung maputol ni. Kung mao, kinahanglan sultihan ko nimo sa numero ni Andro. Ha? Uy, dili ko, uy! Patay ka! Isulti na ang numero ni Andro! Diara ko armas. Nagkitiguan ko ng beach house. Kailangan kargaan ko yung daag mga bala. Oh. Kisap na yung nawag. Oh. Numero lang. Hello? Pagbantay si Andrew, kay target sa kidnapper. Carla? Carla! Hayin ka karon! Aray! Oh, hello! Carla! Carla, tumag ako! Kinsa ka na mo kidnapper? O sige, kisulti mo. Hello! Carla! Hello! Andro, Oh, kinahanglang hinumduman ko nimo. kinsa ka? O kung sa'yo mo tuyo na ko. Wawag na katuig ang nakalabay. Usa ko karebelde nga gika-enkwentro ninyo ni Alex. O may shotgun ko nga imong nailog. Wa na kini bala sa dihang imong nailog. Hain kini. Unsa ko lagi panulti mo? Mamatay si Carla kung magdaghan kapag istorya. Hain ang shotgun nga nailog mo sa usa ka rebelde nga gisamaran sa naong sa imong kauban nga si Alex. Wala ko minumdumang anang imong ipanulti. Kinahanglang hinumduman nimo. Tagaan kag usa ka adlaw sa paghinumdum. Ugma sa buntag, manawag ko pagbalik. Bye. Ayaw na! Hello! Ayaw na! Oh. Usap to yung ipanulti. Shotgun na kong girok. Walang ko minumdumin eh. Ug walo na katuig ang minabay. Kinsam tutawan na. Ngano nangita man siya siyang shotgun. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!